Respect to our governor, Governor Chaco, the father of our governor, Congressman Chiquiting, and the rest of the Sagra Barria family. To our parish priests, monsignors, to our imam and Muslims and pastors, sa tanang mayor karon nga nadiri, Mayor Mancho, Mayor Habagat, Mayor Galig, sa tanan nga kauban namo sa politika nga nakaron diri, sa tanan nga mga kasuporta o kahigugma ko sa akong uyuan, nga kabalo ko ang uban gikan panislayo, nga niduyog ko na mo sa pipila ka panahon. Daghang kay salamat sa inyong pag-anhi karon. Especially ang uban, daghang nawag na mo, wa man gud may libreng sakay, kaya napamas kabukiran ng uban na ilain diri sa Negros Oriental. Mo nang hangyo sila nga basig maka-live lang sa social media. Anyway, mga ipusaylo karong adlaw medyo lisod yun di istorya. Kay murag nabalik nako ang panahon ni atong duha ka tuig nga niagi sa adlaw nga Sabado. Gipatay ang akong uyuan. Karong adlaw bugat kayo. Karong simanaha akong gibalik ang mga conversation namo ni Governor Ruel. Ni Uncle Ruel ko akong tawgon. Gibalik nako ang mga videos namo. Akong gibalik ang mga iyahang mga plano o kung sa'yo nahitabo atong last 1 week siyang pagkamatay. Patinod pagkastorya, di ka usa nga paling isugan niya nako kay piyesta sa usa ka barangay sa Shaton, nagkita may gamotor ako, kunya ako ra usa. Isugod siya kayo siya magpakamatay magkaka. Kabalo ka atong kontra nangita ra gamay higayon, patyon duta tanan ani. Kanang latest na upat ka adlaw, sige ko niya paanis Kapitolyo. Balik ugma. Di ka usa ni Munggob. Di ko kaana kay dagan kong himuon sa Shaton siya magluto kong inununan. Kay atong saluhan paniod to. Iya kong gisulti nako o kung saon nato kaning duwa ka man nagsuon. Kung saon nato paglaban katong mga tawong namatsan nagalaban ka ni Gobernador Ruel. Mangayo o pasensya sa uban namong leader nga daghan kay mga leader namong nangamatay na ang trabaho kahatag ng scholarship, na ang trabaho ni Kuyog ra dito sa mga sityo-sityo nang hatag o politilin nagpasiminto sa gamay pathway gitawagan ug di ka maundang diya mamatay ka pagkausob si mana namatay na. Mangayo ko pasensya sa tanang pamilya nga namatyan tungod sa pagigugma ni Gobernador Ruel Digamo. Tungod sa paglaban, namatay. Gani dito gisbayawan, katungusan na mo ka-leader nga namatay. Iingnan miskinikanan. Unya, Gob, unsa may mahimuan patay naman akong anak. Dili magud binuhatan ni Gob ang mubalos ug mupatay nga tawo. Kabalo ko, nasubo ang uban kay gatuo, mubalos ug makigirami. Pero dili gud batasan ni Uncle Ruel nga mupatay pug tawo. Kay matod pa niya nako kung mohimo taani, luoy nakaayo ang Negros Oriental. Kabalo ko sa mga namati nga wala diri karon, pipila ang gikawatan o giagawan og yuta. Pipila sa bakong nga paliton ang yuta o barato, dili in tawon gibaligya kay muraray, mauray gipabilin sa ginikanan. Patya ng igsuon para mabaligya na lang ang yuta. Pipila sa ubang lugar nga paanaon kung sa ilang grupo, hadlukon kung isog ka pero di man isog imong pamilya. Ang ubang politiko dila ko musultingalan, musurinder na lang, mukuyog na lang nila tungod kay ilang gihigugma ilang pamilya. Gani na video sa Uncle Ruel ningon siya, ug mamatay ko kading duwang man nagsuon, i-mention niya ang name. Ang usa pagkamatay nahimo ng farmer. Kadritso kahimong farmer ang ngalan.
Pero sa una, murag Ginoo kung mukuha kinabuhi. Siya magbuot kung kanusa ka mabuhi, kanusa ka mamatay. Muna nga, mga kaigsuunan, diri sa Negros Oriental, ako kung ipabalo ninyo nga sugod pagkamatay ni Uncle Ruel, wala na ko'y patay aning Negros Oriental, buhi mong saksi tanan. Dili mi perfecto. Ako, si Janice, the rest of the kwan, dili mi perfecto. Pero sa tinuod pagkasulti, dili na mo batasan ang mukuhag kinabuhi og tawo. Dili na mo batasan ang mukuhag katungod sa usakot ka tawo. Karon patay na atong gobernador. Patay na ang tawong nilaban, wala ni kauban atong mga tawhana. Ang uban, nalimot na. Ang uban, nasuod kayong higala, kauban ang puspikas. Wow, kabaloon sa ila rason. Pero, kamong tanan nga nadir karon tuguti ko, nga akong ipaabot ninyo na bisan wala na among uyuan, makaduol na lagi hapon mo ganamo. Katong mga digamo loyal supporters diri nga kapila kay gayon nga panaugon sa Kapitolyo atong gobernador, kamo tanan mga pitigab driver tanan, wa mi kalimot ninyo nga kamo mo'y nahimong harang diya nga dili niyo pagkanaugon og nilaban mo ni gobernador. Naaman mo tanan diri, daghan kayong salamat ninyo. Ako ray pabalo sa atong gobernador o si Congressman Chigiting Gob, in behalf sa mga digamo supporter, muangyo ra gyud ko kung kani mga digamo supporter wala ni nabuhi sa kwarta sa politika. Nabuhi ni sa paglaban nga pinamilya ang paglaban, mao nga nakaanggon sila gugma. Ang akong hangyo kung Gob, hinaot punta, ipalapos ko ang paghigugma sa manabiyaan ni Uncle Ruel aning Negros Oriental. Sa ako kung nakita karon, kabalo ko daghang katanaw social media, sa ibabaw, dagang musulti, na humanak kuno, wa may nahitabo, duwa na katuig, namatay na, nalimta na, nalimot ng tanan, wa kuno'y nahitabo. Wala yan na priso. Pero babalon ta mo, duwa katuig big naglimbasog ni Janice. Balik-balik og Manila, og tanang biktima, para makabot ko na mo ang hustisya. Ayaw mo kabalaka kay Balangas Ginoo ang akong uyuan ug sa tanan nga naapil sa masakero ug sa tanan nga matyan. Muabot ang adlaw sa pipila ka adlaw sa paghukom nila nga kaning mga tawhana makatagamtang og hustisya sa ilang tanan nga gipamatay aning Negros Oriental. Pangyo ra ko sa tanan na di na nato balikan. O ginkaso manggani, kay ang daotan magpadayon ra kung daotan. Ang daotan kung naay debate, naay argumento, dili na ganang argumento. Ang unang nasutok, mubayad kay papatay ka. Isok ni matawhana o bayad. Igura mo bayad, mo papatay. Hasta parking boy dinis no makita kabala mo, kipatay pa ang parking boy. Ang mga pedicab driver dito sa Muha, na ni-overtake ragamay, gipapatay po ng pedicab driver. O nakita ninyo sa video, kaya nabidyoan, magutong gikulata nga security guard. Ingana ni sila kaabusado. Isog o bayad, pero talawan kung tinuod mo atubang namo. Arn, kung isog ka, pauli din sa Negros Oriental, pauli din sa Pilipinas, atubangan yung tanang kaso na among gisampa nimo, kuyog ng imong igsuon. Sa tanang digamo supporter, kung kinsa manggani, o tugutan mo, pasensya na, kita mo sa una, bukal kayo ko sa social media, kay og dili ko mutingog, kinsa pa may mutingog.
Baso nunta, kung unsa pa'y mahitabo, daghan pang mutindog, sama namo, nga mubarog sa prinsipyo, nga muuni insakto, o dili ni maong naa sa social media, na kami ang dautan, sila ang paling buutana. Bisag kabutan ng diri, mahadlok mo musulti, tapok-tapok ninyo, di mo ganahan o i-mention ilang ngalan. Kay mahadlok mo, kung maunsa mo, sakto dili. Hadlok mo, di ba? Munang muhangyo ko, na ayawin tao ninyo usiki ang pagbuhis sa kinabuhi sa akong uyuan. Ayaw na ang tao ninyo tugutin ni mga tawhana na makabalik pa sa gahong. Dagang salamat ug mayong hapon na tugtanan.